Sa unang pagbasa gihisgutan dinhi nga ang Ginoo mi pasalig nga dili gyud mag-usab-usab ang iyang saad. Unya aron lig-on ang maong saad niya ngadto ni Abraham, iyang gigamit ang iyang kaugalingon isip panumpa. Matod pa sa unang pagbasa, basta ang saad butangag panumpa, ang panumpa kinahanglan nakasintro ngadto sa mas taas niya nga authority. Pareha ng magminyo, kamong mga minyo dinhi sa simbahan, misaad mo nga mag-inunungay hangtod sa kamatayon kinsa may inyong panumpaan, kinsa inyong gigamit. Ang Ginoo, wa na may labaw sa Ginoo, muna itugot Ginoo nga kami magkahiusa. Di ba mao na niyang gisulti no, hinumdom pa mo ana. Kay usahay man god ang mga magtiayon, ang ilang hunahuna nanumpa sila sa ilaran kaugalingon, nga murabag ang asawa nanumpa sa ngalan sa iyang kaugalingon, ang bana sa ngalan sa iyang kaugalingon. Nya dili na kay siya makauyon sa resulta sa iyang gipanumpa or sa iyang gipanumpaan, iya nang usbon ang iyang saad, ang iyang promise. Divorce dayon, separation dayon. Timan baya nga nakasintro baya sa Ginoo ng inyong saad. Ako sad sa akong pagkapari, nakasintro sad sa Ginoo ang akong panumpa. Mao na nga bisag usahay masakitan ko sa akong pagkapari tungod sa akong kaubang mga pari rasad o kaha sa akong authority dinis kalibutan nga mao ang mga obispo, ang mga leader sa atong mga simbahan, dili ko mo usab sa akong saad isip sa nang kwan poverty, chastity, and obedience. Kay kun dili na ko mahinumdom nga ni saad ay ko sa Ginoo, nya lisod-lisoron ako sa akong mga authority simbahan, nya naasay parishioner nga sweet kaayo, asa man ko mo dangop adto ko atong nihatag na ko kalipay, pero mawa na sad ang akong chastity, kanang pag-celibacy o pakyas na akong saad. Nyaron kong pananglitan, gamay kayo ang kolekta simbahan. Nya naay mo saad nako nga usa ka politisyan nga kurakot kayo, pader tagaan tikas tanan nga imong gusto, pero suportahi lang ko. Sangyaw ko panahon sa imong misa aron mo daog ko aning eleksyon. Pero tagaan tikag dako kay unsa may imong project dinhi, pila man na ka milyon imong kinahanglan. Niya ako sad, sige kog sangyaw din pamalit na mog slat, wa gini palit. Niya malimot ko nga Ginoo di akong gisaaran. Maingon din ko, wa man mo'y ayo, may pag-ato ning dawaton, mahuman pa ning mga project. Niya di apagi pasukip, human pang project na apagi pasukip sa bulsa. Maingon man sa naang magkuhan, basta imo lang kung isang yaw pa dir niya butangan na nimo dihag donated by ay lang kabalaka na agyud kay imo na baron. Ako din ang i-announce din niya bag-o din kog sakyanan na aday ko'y mapalit nga mga mansyon niya masunog rasad joke. Ana ba material reward, pero akong gisakripisyo ang akong saad nga poverty. Or muundang ko sa akong pagkapari, kay naglagot ko sa obispo, kay na ako'y gi-request, wa gyud gihatag. Nya tuwa hinoy mga buangon sa akong tan-aw, mao na noy gihatagag pabor. Undang tas pagkapari. Unsa man na disobedience. Kinsa dinhing mga asawaha nga hangtod karon wa gyud mausab inyong saad sa inyong bana, ta sang kamot.
Unsa wa day mo? Kalain ba ninyo Kinsa dinhing mga banaha nga bisan pag ang asawa yaw-yaw maayob luod na kaignaong wa gyud mausab imong promise taas sa kamot. Duha raman ka buok. Ang uban day gahuwat na lang ba usbirong animala ka bugto gan. Nya unsa may timailhan nga wa mausab atong saad? Unsa may inyong saad di ay paghigugmaay o pag-away? Kusga. Wa gyud klaro. Pasabot og ang imong saad klaro kaayo bisan pagyaw-yawan kas imong bana or sa imong asawa, bisan paganig kulataho na kas imong bana or sa imong asawa, kanunay ra gyud kang mahigugma, ayaw usban ang imong saad sa gugma. Unang moingon si Kristo, way laing dakong gugma nga atong ikahatag gawas sa pagpakamatay para sa atong gihigugma. Ayaw yaw-yaw. Yaw-yaw lang unya, inikamatay na nimo. Haron na tuman yun. Inikamatay na nimo, maghigda na kaslungon, dito pa ka magyaw-yaw, animal. Adi naman sa kakatingog, kay patay naman sa ka. Wadyo ka yaw-yaw. Na si Kristo, sa dihang nisaad siya nga iyatang luwason. For God so loved the world that He gave us His only Son to save us. Unya niingon siya, mianhi ko aron pag-alagad o pagluwas kaninyo. Sa dihang gikulata na siyag maayo, gitorture og maayo, si Kristo wa gyud mausab, wa masuko, wa mudagan, iya gyung gibarugan ang iyang saad nga magpakamatay ko para ninyo. Lay down my life for your salvation. Mao niyang gibuhat sa mga martyrs sama ni Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug daghang mga martyrs ug karong adlaw kani si Santa Ines or Saint Agnes. Bata pa kay ni siya. Puparihasad ni sila edad ni Santa Maria Gorete. Bata sad mga 12 anyos, 13 anyos. Unya tungod sa ilang ginikanan nga may kayong mapasabot nila kani mo praise magyud ko ginikanan aning mga batanon nga mga santos kay ngano man at early age sa ilang anak tingali pagkatao palandaan ilan ang gitudluan ihalad ang imong kaugalingon ngadtos Ginoo. Kay nganong nihalad man sila sa ilang virginity o sa ilang purity. Nya kay sa unang panahon kaning 12 anyos, 13 anyos, ikuan naman ibuya na ba, i-promise na og kaminyoon. Basta naay mag-ibog-ibog, ingong silingan, ganahan ko ang imong anak. Mingon sa dayon ang katan laki ko, ganahan ko sa akong silingan nga babae. Adto ko, di ko manguyab anang babayhana, adto ko musulti sa akong ginikanan. Ganahan ko anatong silingan. Siyaw niya, imo ng pangasaon, ganahan ko. Katong akong ginikanan, mao na to'y mo arrange dito sa ginikanan sa babae. Kaya ang babae sa una, di man kabalibad. Basta musulti gani ang ginikanan, sunod rin na ang babae nga anak. Kamo mga babae karon, ganahan mo anang style in ana. Lingo man mo. Pero why divorce? Sa una sila, why divorce? Wa gid ning divorce. Ngano man tungod kay ang mga anak nga babae maayo kayong pagkatudlo. Hasta sa mga lalaki, no, nalay mga buangon, may kayong pagkatudlo nga ang imong gisaaran ani ang Ginoo. O kung musupak kas imong ginikanan, gisupak nimo ang Ginoo. Mo nang naagi na sa 10 Commandments, honor your father and mother. Pero karon, supak. Apan si Santa Ines,
Didto man siya ni saad nga sa tao nga labaw pas iyang ginikanan, ang Ginoo may iyang gisaaran, iyang giingnan iyang papa, pa, ma, dili ko magminyo, kay ni saad na ko sa Ginoo nga kining akong lawas, ihalad ko ni nga birhen. Gi-report sa iyang katong nakagana niya, gi-report sa authority, Roman authority. Ano sa ba to? Dito, gipatay siya. Wa sad siya musupak nga patyon, pero gisupak niya nga minyoon siya. Kaya ang iyang saad nga tos Ginoo, pakamatyan ko ning akong virginity. Iya diyong gipakamatyan. Nindot no? Gilinga imong tupad. Ing na pakamatyan inimong imong pagpalit og slat. Ing na kano? Napakamatyan nimo ang pagpalit og slat. Uy. Ing kapader, uy, dili man na siya maayong isaad. Dili, uy. Wade moingon si Kristo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Wade moingon ana. Wa mo sulti, wa ni sulti. Unya karong sa imong pagrosaryo, sa atong pagmisa, moingon man dayon ta, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Dili din na saad ay. Saad na dili. Kusga. Unya ngano di man kamo pakamatay sa pagpalit og slat, pasabot ayaw nagkaon haron makapalit ka og is in HJ 100 pesos. Kung ang budget nimo karong adlaw sa pamahaw 100 pesos sa imong kaon, ayaw nagkaon sa pamahaw, ipalit nagslat, mo na'y pagpakamatay. Mamatay ba ka hangtod inigting paniod to? Ing kapader 50 ra may akong budget, sige iapil ang paniod to, ayaw na lang sa kaon. Mamatay ba ka inigting panihapon? Dili. Nakapalit na kagslat, wa pa jud ka mamatay. Simple ra kay na. Nya inom ra kag tubig. Unsa may resulta? Cleansing of heart, cleansing of your toxic sa imong lawas. Sa ato pa, naayo kas imong toxic, naayo pagyud kas imong spiritual greediness o selfishness. Perting dako ag benepisyo. Mao na siya ang gitawag na to bloodless martyrdom. Nya kung gusto pa jud kang mopalit og kuan sa tiusa kani para sa atong kumbinto kanang SBF dag 500 pesos man na. Kung ang 100 pesos duha ka tingkaon ang imong gi-forgo, ang 500 pesos pila man na po ka tingkaon ang imong iforgo sa usa ka semana o katulo ka bukaon, pila man na katingkaon ang usa ka semana? 21 no? Di kuhaan na nimo na po 11 meals na lay imong kanon, o di kada semana makapalit kag usa ka SBF dan. Musamot na jud kag ka-cleansing. Musamot na ka Muslim na ka kanang imong mga bilbil muhiyos na siya, kanang mga barikos muhiyos, mga arthritis, mga uban pa diha, mawagtang na ng panakit sa imong tuhod. Saban, okay na. Uy, kusga. Mga igsoon, kuwang lantas pag-realize, gatuo ta nga kanang pagsigig tigom og kwarta og pagtuman sa atong gusto nga kanang murag makalipay nato, mao ginay makaayo. Tanawa karon kanang nangasunog nga mga balay, kanang mga gibahaan nga mga lugar, kanang gipanglinog, kanang nangaigo sa tsunami, pulos gina gihaguan sa tao, apan nawa lang sa usa ka pagpamilok. Sayang. Ang atong kinabuhi dinhi mawara ni siya, ayaw sayangan. Do not die a useless Catholic. Do not die a useless Christian. Di ba? Kung anhin na to i-invest sa kalibutan ang atong paningkamot, we died
in a useless manner. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Lingi ina mutuo jud kong father. Ina mutuo kong father.